lang ang bisan asa sa mga naiskutang Brigada Healthline products. Bakanting capsule blister sa duha ka Drive Max Plus Herbal Capsule. Bakanting blister pack sa napulo ka Power Cells Herbal Capsule. Duha ka bakanting box o karton sa Yummy Vit Syrup. Pwedeng 120 ml or 60 ml o kombinasyon sa nahisgutan. Bakanting blister pack sa 20 Guard C capsules. Bakanting capsule blister sa duha ka Hard Roll Adult Dietary Supplement Capsule. Bakanting sachets sa tulo ka DMX Drive Max Coffee. Bakanting blister pack sa napulo ka Citro Plus with Zinc Capsule. Bakanting blister pack sa napulo ka Paracetamol plus Ibuprofen Fast Relax Capsule. Bakanting blister pack sa napulo ka Nutri-Cleanse Capsule. Bakanting sachets sa 5 ka Maxan Coffee. Bakanting blister pack sa napulo ka Maxan Capsule. Ug bakanting blister pack sa napulo ka Curamed Capsule. Matag simana sa kada Brigada News FM stations, dunay tulo ka maswerteng mudaog og tag 1,000 pesos cash. Sa monthly draw, tulo usab ang swerteng mudaog og tig 10,000 pesos. Ug laing tulo pa ang mudaog og tig 20,000 pesos gikan Luzon, Visayas ug Mindanao. 5,000 pesos usab ang madawat sa suking parmasya sa 20,000 pesos winners. Sa semi-final draw nga ipahigayon sa October 18, 2022, ika-17th anniversary sa Brigada, tulo ang mamahimong mudaog og tig 100,000 pesos gikan Luzon, Visayas ug Mindanao. Ug laing tulo usab ang mudaog og tig 50,000 pesos. Samtang usa-usab ang swerteng mudaog og 500,000 pesos sa semi-grand draw gikan sa Yummy Vit Multivitamin Syrup og 10,000 pesos usab ang madawat sa suking parmasya sa 500,000 pesos winner. Ug sa grand draw, duha ang mamahimong milyonaryo. Ang usa sa 1 million pesos winner ang gikan sa Power Cells Herbal Capsule. Samtang ang laing usa pa ang gikan sa Drive Max Plus Herbal Capsule. Makadawat usab og tig 20,000 pesos ang suking tindahan o parmasya sa duha ka ideklarang milyonaryo. Maong pahimos linang higayon. Paghulog na og mga entries. Tungod mas daghang entries, mas dako ang tsansa nga mudaog. Sa milyong saya sa Brigada, balik biyaya, Year 2! See posters and print ads for more details o makinig sa Brigada News FM. Promo period is from July 15 to December 23, 2022 per DOH FDA CDRR permit number 0762 series of 2022. Mahalagang paalala, ang produktong Power Cells, Drive Max, Yummy Vit, Hard Bull, Nutri-Cleanse, Maxan at Curamed ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Winning hearts everywhere by passionately serving with timely, accurate, relevant information and wholesome entertainment. So you can experience life in quality. This is Brigada News FM, the #1 news FM in the Philippines. The Music and News Authority. Brigada News FM. Brigada News FM. Ang nangungunang News FM. Nangungunang News FM. Sa bansa. Sa bansa. The Music and News Authority. Broadcasting from the Sugarcane Center of Cebu, Bogo City. Bogo City. Ito ang makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. 90.9 Brigada News FM. The Music and News Authority. One time, the new Filipino time, alas 6:08 na sa bundag. That contract was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tultukan ang sakit. Bawat balita, bawat opinyon, bawat issue, may babantay, may babatikos, may babanat. Banat Brigada! Solidong pagtuto, solidong pagbanat sa mga usapin ng bayan. Umaumaga sa Banat Brigada. Walang kawala, walang ititira. Banat Brigada. Let's get ready to Banat Brigada! Banat Brigada! Ang lungsod nga gihikawan sa katungod, uhaw sa katarungan, ug ang katawhan nga di manginlabot siyang lungsod, nahisama sa usa ka bao nga nagpaulipon sa kahadlok. Kwarto distrito sa lalawigan sa Sugbo. Dagbayan sa Sugbo, kumusta? Mayong buntag ka na tong tanan. Mayong adlaw nga Lunes, Hulyo 11 na mga kabrigada 2022. Inyong magkauban matagadlaw nga Lunes nga tanan. Inyong higalag brigador sa Kabuntagon para sa programang Banat Brigada.
Ako si Brigada Vic Derilon. Ato paginaot nga sa gyapon nagaanggon kita sa galagsik sa panglawas. Nya sa gyapon mga kigsunan, kining ubos niyo igalas ganginan. Pagpainomdom kaninyo sa kaimportante sa pagpasalamat mga kigsunan sa atuang labaw magagahom. Sa mga grasya nga ito nadawat sa matag adlaw, importante itong kinabuhi mga kigsunan. Kay bisag unsaon na ito pag tumbling-tumbling, saon pa nato mga kigsunan pag pataas ato ang garbo, alinugdangan niya na ang ato ang kinabuhi usalang. Hinuwaman lang nato ang atong kinabuhi. Pag-abot sa panahon nga bawion kini sa ito labaw makagahom, wagid tayo mahimo. Madaga ang pagpasalamat sa mga grasya. Labaw sa tanan ang grasya sa kinabuhi. Nagitugyan sa tulabaw makagahom, di na ito ikalimtan. Pagpasalamat. Pero speaking of pasalamat, mga kigsunan, padayon sa gihapon ang 90.9 Brigada News FM Bugo. Sa pagpahimangno kaninyo, pag-inganyo kaninyo, sa padayon nga pagpalit sa mga produkto sa Brigada Healthline. Kay gawas nga ang mga produkto mga kigsunan magkatabang kayo sa pagpalambo sa tuang sistema sa panglawas. Dako sa mga ikatabang mga kigsunan nga masolusyonan ang ato ang ginahambin nga sakit sa dugay na nga panahon. O, gawas ni ana mga kabrigada ang dako nga tsansa nga mamahimo kitang milyonaryo. So padayon ang pag-purchase sa tulo ka mga dagkong produkto sa brigada. May nagpasiugda sa tuang milyong saya sa brigada balik biyaya promo. Ang ito ang nabantog na nga Power Cells Herbal Capsule, tuldukan ang sakit. Ingon man ang Drive Max Plus Herbal Capsule. Kung padayon kang konsumidor, nagagamit niya na doon na kay tsansa nga mamahimong milyonaryo. So ang imong buhaton, tiguma ang mga empty capsules. Oy, doon na pa rin isa, no? Katong Yummy Beat Multivitamins. Duha ka mga empty carton yan to. Doon na kay tsansa nga mudaog og 500,000 pesos. Atol na sa doang semi-grand draw. Nga ipegayon sa doang ika-17 katuig nga anibersaryo sa Brigada Mass Media Corporation karong umaabot Oktubre 18, 2022. Ako ning giuna-una paibaw sa inyo mga kigsunan aron do na mo ideya diha. Sige panglabay ninyo ng mga empty carton, empty capsules, empty sachet sa mga produkto sa Brigada Healthline. Taod-taod ato nang ipahibalo sa inyo sa bagid mga produkto ang dunay tsansa nga mudaog kag mga papremyo sa milyong saya sa Brigada Balik Biyaya Promo. For the meantime, ato sa lingion mga kigsunan ang mga nagabansiwag nga mga balita karon buntaga sa nagadiya mga pamantalaan. Para sa tuang banat headlines karon buntag mga kigsunan. Sa doang banat headlines karon buntaga, border control batok ASF maski pahugdan karon sa Dakbayan sa Subo. Banat Brigada! Samtag dunay na po katawo patay tungod sa dingge didto sa Negros Occidental. Banat Brigada! Presidente sa Sri Lanka mukanaog na sa pwesto human gisulong sa katawhan ang iyang Pinoy anan. Banat Brigada! Pipila sa mga dagkong balita karon panahon na mga gisunan giadtod kaninyo sa bandog na nga Power Cells Herbal Capsule, tuldugan ang sakit. Taud-taud ato pong ipasubot kaninyo mga gisunan ang pinagdagkong isyu nga dapat atong hatagag pagtagad para sa tuang banat lantugi. Pero siyempre kay naginusara ta walay lain akong kalandugi mga gisunan dili kundi kamo ako mga suking tigpaminaw. Atagi ko sa inyo mga tagsa-tagsa ka mga opinyon para sa mga nag-unang hilisgutanan sa atoang lokalidad. Bansa dili ba na mga gisunan manimbaya sa ta.
Kumusta ug may buntag sa tanan nato mga gigalan ug mga suging digpaminaw? Di ba diri sa kinatibuk ang kwarto distrito sa lalawigan sa Sugbo? Dunay mga angayan natong ipasupot nga mga kasayuran. Inumdum mga kaigsunan sa panahon sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Dunay mga personalidad nga ayong tapungan nagbaton og hadlok mga kaigsunan gumikan sa kapintas. Ani usas mga mitaliwan mga kaigsunan gatong mayor bitaw sa lungsod sa Medellin. Si Honorable Mayor Anhing, taga Anhing. Kani mayor ya sa lungsod sa Medellin si bitaw nga gipusil mga kaigsunan dito sa hospital sa Medellin. Daon na ning naitabo pero ato ning gisgutan mga kaigsunan. Umigan kay doon na pagbutyag garon sa mayor sa lungsod sa Daan Bantayan, si Honorable Mayor Sansimora, nga si gani PNP General o gani Daan Bantayan Mayor Vicente Loot, mao na karon ang bagong municipal administrator silang lungsod. Si Simora nagkanayon nga niadtong Hulyo 4, 2022. Nagasugod na sa iyang trabaho si kanhi Mayor Vicente Loot. So may numduman na ito mga kaigsunan nga ubos sa pagduma ni Mayor Vic Loot dias lungsod sa Danbantayan. Nabaga medyo taas-taas og bakasyon si Mayor. Itong mga panahon mga kaigsunan nga inid kayo ang administrasyong Duterte sa pagkukod lagi sa mga tao nga nalambigid sa ginadiling droga. Din usa si Mayor Vic Loot nga giakusahan sa maong administrasyon nga lagi nagaproteher or lital sa mga gisunan nalambigit sa ginadiling droga. Si Loot usa ka retired police chief superintendent na apel kini sa listahan sa mga narco general nga na-release ni atong tuig 2016. Bibila na usab siya ka higayon nga nagasurvive mga kabrigada sa hulga sa iyang kinabuhi. Diin pila kay gayon kining gibanhigan. Si Loot maoy bana ni gani Daan Bantayan Mayor Maria Luisa Maluluot nga inahan ni Simora ang pipila ka tuig kining wala mo patimaw sa publiko. So, siyempre natapos na ang administrasyon ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Siyempre kung mawa na kaspwesto mga kaigsunan, wala na po kay power para magukod pas ubang mga personalidad. Kaya hindi naman ka kasama mangta sa unang panahon nga ikaw ang naggunit sa pinakadakong posisyon. Kanya puno kas mga security. Kumikan kay naa nimo ang tanang mga alipores Malacañang. Buna na ron mga kaigsunan adto na ning gisgutan kay gusto nako nga makuha po ninyo diha inyong habig. Unsa bay mga sentimento ninyo sa mga panahong si Presidente Rodrigo Roa Duterte pa ang nahimong presidente og unsay comparison ninyo karon sa present administration o boss ni Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kara may ato ang pipilas mga ilisgutanan pero dili na mo ato ang banat lang tugi mga kaigsunan. Kaya inis Mayor Vic Loot kanhi Mayor Vic Loot kaila kay ni sa kuha. In fact nagkakita mi ni diha sa may Malbago ba to Mayor? Former Mayor. Mag-share na lang siguro ko Sir Vic Loot. And mayuning tao. I don't know kung say di mapunta maka period yun sa batasan sa katao mga kaigsunan. Sa ako lang nang nakita ni former Mayor. I don't know sa inyo ha diha. Pero ambot og katubitaw si anhing Mayor Ricky Ramirez mga kaigsunan, former Mayor Ricky Ramirez. Usa man punto sa ba nga maisip na to nga maayog nahimong or daghang nahimong
mga proyekto dias lungsod sa Midillian. Pero ang botog ngano nga sa luyo ni ana mga gigsunan doon na may isyo nga nagpahipi nga ginalambigit lagi sa illegal nga droga. O gani usas mga gihimo or gitumbok mga gigsunan nga hinungdan sa hinanali nining kamatayon kadto nga pagbanhig kaniya dito sulod mismo sa ospital mao man lagi ang pagkalambigit niya sa ginadili nga droga. So munay ato ang sa maglibak mo dia. Munay ato ang tutukan karon mga gutloa mga kaigsunan kay ubos sa bag-o nga administrasyon unsabay mga preparasyon ni Presidente Bongbong Marcos Jr. May labot mga kaigsunan sa pagsulbad sa ginadili nga droga, krimen o uban pang problema, nagunang problema sa tuang nasod. Narbadoy kinini ang nabasa na itong balita na ito ni aging simana mga kigsunan. I don't know, sa update na ini. Tunay rollback rong simana sa produktong petrolyo. So, pasad ko katubil Brigada Eric Dons Durano. Ikaw nakatubil na ba ka? Ako wala pa. So wala pa ko kibaw og epektibo na ba na karong mga adlawa? Or karong adlawa? Ato na sutaon po daw-daw. For the meantime, alas 6:21 na mag-commercial break na daging nga porsyon igala sa itong pananguban. Ginalig kaninyo sa kapsula nga dunay katakos nga ampingan ng matag relasyon aron ipabilin ang kainit og aron mas angat ang imong performance pag-abot sa labing-labing. Walilain ang numero ng Drive Max Herbal Capsule 24 oras kang tatagal. Banat Brigada! Makonsiderang traidor nga balatian ang hypertension. Wala man nimo batia ang sintomas karon apan kung mo komplikar kini sama sa heart attack, stroke o diabetes, posibleng mo sangko kini sa dili pa oras nga kamatayon. Likayi ang komplikasyon. Mag-Power Cells Herbal Capsule. Abunda kini sa alisin, batok sa hypertension. Paniguro, hilabi na nga ikaw ang gisaligan. Likuna ang lawas, batukan ug tuldukan ang bisan unsang sakit. Pagtumar og Power Cells Herbal Capsule. Matagal daw. Unsaon bagyo ng tama nga pagpalit og Drive Max? Ma'am, isa ka Drive Max daw. Miss, papalitan na kog Drive Max. Isugo ra ko ani. Ingon ana pud ba ka? Pwes, karon dapat proud na ka. Tungod ang lalaki nga naka-Drive Max, kusgan, ganado ug mapinanggaon sa asawa. Miss, Drive Max. Kaswerte sa imong misis, sir, uy. Swerte kaayo. Lahi ra gyud, basta ang lalaki naka-Drive Max. Maong proud. Tatagal ka. Available nationwide. Usa ko sa mga Pilipinong naningkamot aron mapadayon ang napakyas nga pangandoy ulanon man ug daghang pagsulay kayang atubangon dili mahadlok dili muundang makikumbati ug dili papildi kauban ang Power Cell Soya Coffee mabati ang kainit ug kalami sa soya alang sa enerhiya ug kahimsog sa panglawas nga gikinahanglan sa matag adlaw. Sa bisan unsang panahon, lig-un ug magmadaugon. Power Cell Soya Coffee, masarap araw-arawin. Wow, flawless kaayo, uy. Wow, girl, glowing. Unsay sekreto? I-share po, Glutaflex lang ni. Lahi ang glow. Kung naka-Glutaflex soap, naay duha ka variants. Para sa dry skin, Glutaflex with Moisture Magnet. Ug para sa oily, prone to pimple and acne skin, use Glutaflex soap with triple whitening actives. Safe gamiton tungod sa natural ingredients. Suwaye para mag-glow up na. For glowing and fresher you, mag-Glutaflex. Lovable and free. Mga kabrigada, sa matag ginahambin nga balatian, dunay solusyon para ni ana. Ug sa pagsulbad sa inyong ginaproblema kabahin sa panglawas, ipakonsulta na kana sa atong mga eksperto. Unsaon, i-text lang ang inyong personal nga impormasyon, pangalan, edad, address, ginahambin nga mga balatian ug i-send kana sa 0967-958-8598 0967-958-8598. Kung madawat na namo ang inyong text, ang atong doktor na mismo ang mutawag kaninyo. Tungod sa matag pangutana, dunay tubag si Doc. Live well mga kabrigada. Ani ana ang promo sa Brigada Healthline nga giatangan sa kadaghanan. Milyong saya sa Brigada, balik biyaya! Year 2! Apil na og maghulog og entry sa mga drop boxes nga makitaan sa inyong lugar. Sa matag entry, isukip lang ang bisan asa sa mga naiskutang Brigada Healthline products. Bakanting capsule blister sa duha ka Drive Max Plus Herbal Capsule. Bakanting blister pack sa napulo ka Power Cells Herbal Capsule. Duha ka bakanting box o karton sa Yummy Vit Syrup. Pwedeng 120 ml or 60 ml o kombinasyon sa nahisgutan. Bakanting blister pack
pack sa 20 Guard C capsules. Bakanteng capsule blisters sa duha ka Hard Bull Adult Dietary Supplement Capsule. Bakanting sachets sa tulo ka DMX Drive Max Coffee. Bakanting blister pack sa napulo ka Citro Plus with Zinc Capsule. Bakanting blister pack sa napulo ka paracetamol plus ibuprofen Fast Relax Capsule. Bakanting blister pack sa napulo ka Nutri-Cleanse Capsule. Bakanting sachets sa 5 ka Maxan Coffee. Bakanting blister pack sa napulo ka Maxan Capsule. Ug bakanting blister pack sa napulo ka Curamed Capsule. Maong pahimusli na ang higayon. Paghulog na og mga entries. Tungod mas daghang entries, mas dako ang tsansa na unaog. Sa milyong saya sa brigada, balik biyaya, Year 2. See posters and print ads for more details o makinig sa Brigada News FM. Promo period is from July 15 to December 23, 2022 per DOH FDA CDRR permit number 0762 series of 2022. Mahalagang paalala, ang produktong Power Cells, Drive Max, Yummy Beat, Hard Bull, Nutri-Cleanse, Maxan at Curamed ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Brigada News FM. Brigada News FM. Sa simula ng ating kinakaharap na pandemya sa bansa, sila na ang ating kasangga. Dr. Forrest, dial 118. Di man tanaw ang kanilang mga mukha, pero ramdam ang bukal nilang kalooban sa mga taong natutulungan. At sa laban ng bayan kontra sa nakamamatay na virus, sila bago tayo. Sila ang ating mga frontliners, ang makabagong mukha ng pag-asa at malasakit. Sa aming mga frontliners, ang Brigada News FM Philippines. Kasama ang buong sambayanang Pilipino, kami po'y nagpupugay sa inyong kadakilaan. Maraming salamat. Banat Brigada! Sa pagkagat ng umaga, bumabanat na ang mga balita. Banat sa bilis, banat sa reaksyon, banat sa opinyon. Banat Brigada! Banat Brigada! Oras mga kabrigada, alas 6:26 na sa bundag. Balik tas na paniguban sa program Banat Brigada. Sa Kepon Kauban niyo higal Brigador. Ako si Brigada Vic Derilon. Pero arita sa to ang mga sa mga isyu nga angay na to lantugian mga gegsunan. Sa dili ba doon ay pahapas usan ako nga dako kay balita mga gegsunan. Ito bitaw nga miabot sa 102.6 milyones nga kantidad sa Shabu ang nasagmit sa duha ka mga high value individuals. Di nasikob kini sa duha ka naglahing anti-drug operations sa Dakbayan, sa Lapu-Lapu ug sa Talisay. Ano itong kagahapon. Sa Barangay Pusok, Dakbayan, sa Lapu-Lapu, niabot sa 15 ka kilong shabu ang kantidad. Ngadto sa 102 di na nagakantidad kani. Ibana-bana nga moabot ngadto sa 102 milyones pesos. So, grabe daghana. Unsay usa ni kahagit mga gigsunan sa bag-ong presidente nato. Dakibaw ani mga gigsunan unsay lintunganay ani. Basta kay ingon ni ana kadako. Kadto si Grace Glory Pabilio Fontelia. Diin 31 anyos nga dalaga, walay trabaho mga gigsunan, diin taga Barangay Mactan sa Nesgutan nga siyudad. Unya dinala na ko siguro tagsa-tagsaon ang detalye ni anak mga gegsunan. Ako alang may baw mo nga ingon ni anak kadako di ay. Ang Lapu-Lapu City Police Office o ang City Drug Enforcement Unit uban ni Police Lieutenant Colonel Joel Mahamad Leones Hamere. Kinsa mo'y hepe sa Intelligence Unit ubos sa supervision ni Police Colonel Arnel Banson, Direktor sa Lapu-Lapu City Police Office, Regional Police Office Drug Enforcement Unit 7, Philippine Drug Enforcement Agency 7 ug Naval Force Central ang nagbaygayon sa nisgutan nga operasyon. Unya, lain usab nga high individual or high value individual ang nasikop sa gipaygayon nga anti-drug operation kagahapon gyapon dito sa Barangay San Isidro, Dakbayan, sa Talisay. Kita na to ni mga gigsun nga perting daghan na ron sa nanggawas nga Shabu. Botog ingon ni anak man lang kasayon ang palusot mga gigsunan sa Shabu diri sa duang nasod.
particularmente diri sa Dakbayan sa Sugbo. O unsa kay kalihukan mga mayon tapo nga paningkamot sa tuang kwerpo sa kapulisan sa pagsumpo nini maong problema. Tos si Romero Bacolod, 30 anyos, ulit trabaho, taga Barangay Apas, Dakbayan sa Sugbo, magigsunan, matoy na sikop. Kanya, kung atuan ning ispoko mo na 100 grams sa shabu. Then, nagkakantidad kini og 680,000 pesos. Mo na'y mga angayan unta nga tutukan sa tuang kwerpo sa kapulisan o bospod sa kininiang pagigtampayayong sa tuang nasudnong kagamhanan. Unta dunay tie-up ang tuang mga regional directors ngadto sa tuang kadagkuan sa nasudnong pangagamhanan, particularmente sa tuang PNP, aron mahimuan nila ba og mga alternative ways unsaon nga masumpo kini mao nga problema. Napay dagang problema karon, napay kini ni nga mo gamay na lang matag oras mo sa pa pagtawag sa itong mga sugi nini. Direkta dito sa tuang usalan siguro itong buhi ano. Sige duhaon gyapon. Numero 1 mga kaigsunan nga issue karon nga angay nato nga hatagan og pagdagad. Kining Department of Health 100% nga pagsuporta sa fall face-to-face classes sa DepEd karong buwan sa Nobyembre. Bisan sa namatigdan nga pagsaka sa kaso sa COVID-19, ang Department of Health hingpit na nga misuporta 100% sa pagbalik sa face-to-face classes. Sa tilibay sa public briefing, si Health Undersecretary Maria Rosario Vergere mingon nga nakasabot sila sa Department of Education kung DepEd sa fall in-person schooling karong na Nobyembre 2022. So, ang ato nini mga kaigsunan, sabay inyo ang panahon mga kaigsunan, angayan na ba nga ipatuman mga kabrigada kining face-to-face classes, or uyon ba mo sa plano karon sa Department of Health o sa pagsuporta usab sa Department of sa DepEd or sa pagpagayon sa DepEd o sa pagsuporta sa Department of Health nga ibalik na kining face-to-face classes. Kining fall na gid ba? Balik na pareha sa una gud nga tanan gyud mga estudyante mga kaigsunan mo adto na gyud eskwelahan. So uyon ba mo ni? Muni ato ang una nga banad lang tugi karong buntaga. Ang ikaduha mga kabrigada, duhaon na to ni aron do na mo'y option. Kining mahitungod mga kaigsunan sa FDA. Human girigol sa Taiwan o pipilag ka mga nasod sa Europa ang inilang brand sa instant noodles. Ngaligi dunay sagol nga makahilong chemical. O gumana ni pasalig ang lokal nga Food and Drug Administration kon FDA nga luwas para sa mga konsumidor ang samang brand nga hinimo sa Pilipinas. Kamo diya unsa ba inyo ang opinion? Ang ngayan pa ba nga sa liga nato kining FDA kon Food and Drug Administration? O ikaw mismo nagpaminaw, musalig ka ba sa FDA? Ningon kay nga Brigador Vic, yes, musalig ko na ng FDA. Ningon kay lami ng noodles. Hatagi ko rason na. Ningon kay nga wala na ko'y pagsalig sa FDA, hatagi ko rason. Sige. Pigil na tas oras, pero ablihan na to linya 0975-941-7393 o gatuan landline number 260-1106. Kana lang nga mga linya ang pwede niyong sudlon. Di ko magbuhi sa kong personal number. Kay aron maanad mo diya pagtawag. Sige. Ablihan na to, ora mismo mga kaigsunan nga to ang linya para sa inyo mga opinion. Kanya, tagi lang kog ideya. Asay unahon ni mong tubag. Kini ba nga FDA or arita sa kining face-to-face classes. Pero samtang mag-ahisgot-hisgot ang mga kaigsunan, baligo na ko ninyong tanan pagpahinomdom.
Kini nga to ang milyong saya sa brigada balik biyaya. Importante kay ni kay karon na ning Sabado magigsunan ang ato ang first weekly draw. Then doon na mo'y tsansa di ang mga kaigsunan nga mudaog ug limpag-limpag nga mga papremyo. Kini isip pagpasalamat sa tuang nga mga higalag mga suging digpabinaw nga padayong nagasalig sa mga produkto sa Brigada Health Line. Og pasalamat usab sa Brigada Mass Media Corporation sa inyong padayon pod nga pagpaminaw sa mga programa 390.9 Brigada News FM og sa uban pa nato mga Brigada stations sa nationwide. So ang atuang milyong saya sa Brigada balik biyaya promo. Saon pagsalmot nini, kuha lang kag limpyong papel, sulatan nimo si mga kumplitong pangalan, kumpleto nga address, pizza si mong pagkatao kon date of birth, dayon butangan nimo si mong contact number, pangan sa suki nga pharmacy or tindahan, diin nimo napalit ang produkto, dayon permahan. Ibutang na nimo sa sobre, laki pa nimo bisan asa nining mosunod. Pwede ang duha ka mga empty capsule sa Dry Max. Pwede po Dry Max capsule ha. Pwede po ang napo ka mga empty capsules sa Power Cells Herbal Capsule. Pwede ang duha ka mga empty karton or boxes sa Yummy Bit. 20 ka mga empty capsules sa Guardsy. Duha ka mga empty capsules sa Hardball. 3 ka mga empty sachet sa DMX sa Dry Max brand coffee. Napo ka mga empty capsules sa Citro Plus. Napo ka mga empty capsules sa Fast Relax. Napo ka mga empty capsules sa Nutri-Cleanse. 5 ka mga empty sachet sa Maxan 8-in-1 Coffee. Napo ka mga empty capsules sa Maxan Capsule. Og napo ka mga empty capsules sa Curamed Herbal Capsule. So manay mga proof of purchase nga ilakip ninyo. Sulod ninyo na sa sobre kauban na itong inyong gisulatan sa kumplitong detalye. Dayon sa gawas nga bahin, butangan dayon sa promo title. Milyong saya sa Brigada Balik Biyaya Year 2. Sunod, kung Power Cells Herbal Capsule tong imong gisulod nga empty capsules, butangan nimo sa gawas nga bahin sa Power Cells Herbal Capsule. Dayon ubos niya na Visayas area or Visayas lang. Doon na kay chance na matagsimanang mudaog og 1,000 pesos. Kay dulo nga atong kuhaon nga mudaog og tag 1,000 pesos sa weekly draw. Anya sa monthly draw, dunay dulo nga mudaog. Dahil sa kaniyo ta. Dunay usa nga mudaog og 10,000 pesos Luzon, Visayas ug Mindanao. Usa pod ang mudaog og 20,000 pesos Luzon, Visayas ug Mindanao. Og ang suki nga pharmacy nga winner sa 20,000 pesos, doon na po siya ay 5,000 pesos. So, sorry kay correction niya. Pag naka-mention kong tulo ang kuha ang winner. Isa lang. Isa, one winner of 10,000 pesos in Luzon. Tulo gyapon. Tulo, pero isa lang sa Luzon, isa sa Visayas, isa sa Mindanao. Okay? So, sa suki nga pharmacy, doon ay 5,000 pesos nga. Makuha di atong tulo ka mga nabunot inidaog og 20,000 pesos. Sa semi-grand draw, mao na tong pagabuhian ang 500,000 pesos courtesy of Yummy Bit Syrup. Sa grand draw, duha ang mamahimong milyonaryo nga nag-entry og Power Cells Herbal Capsule o Drive Max Herbal Capsule. Kinumura og pigit as oras no. Hindi na siguro kasulod atong mga callers. Mag-commercial break na ta mga gegson kini nga porsyon igalas to bariguban gidalit kaninyo. Ban sa may tinguha og maayong kabubuton sa multivitamins nga adunay Chlorella Growth Factor, lysine, taurine og amino acid. Ang kapsula mga gegsunan nga makatabang kayo para sa pagpalantib sa memorya sa inyong mga kabataan. Kapsula nga makatabang kayo aron palagsigon ang immune system ug balig-unon ang kabukugan ug kaunuran. Yummy Bit multivitamins, sikreto sa mga batang lamang. Banat Brigada! Ako si William Mahinay, taga San Carlos, Imbrina Street, San Carlos City. Ayaw na gamit og laing pawirsil na lang. Kuwang gaya kong imnon sa usa ka adlaw. Dala sa gabi, unom ka bukong imnon pawirsil capsule. Arthritis, wala na. 74 na akong edad, pero pwede na kumudagan bisag pulo pa kilometrahe. Kung giina nga, sa man ka nga, nagtakiang makain sa arthritis ko, no? Hubag, kung imnay nagpawirsil, bisag duha lang kabuok, tulo ba sa usa ka adlaw. Amo to nga gatumar sila pawirsil, yan naulian.
po si Boy Cruz, Malapgaw po, Narapalawan. Isa po akong mekaniko. Yung isa na rito yung Drive Max. Sa gabi po, Drive Max natin maiwasan. Pangailangan ng sarili natin, lalo na sa bilis natin. Kailangan talaga natin yun. Magandang epekto. Nasisiyahan naman kami dalawa ni Miki. Nung hindi ko pa nasubukan ng Drive Max, tulog ka agad. Pahinga muna, tapos tulog. Ganun lang kami, wala kaming labing-labing dahil wala, sagod eh. Taray ko yung Drive Max, talagang nalaman na talagang maganda pala. Boy Cruz, Drive Max, matagal. Drive Max. Taga na ng gawas na slimming products. Ang pangutana, luwas ba? Na, dapat sigurado. Huna-hunaa. Nag-overeating ka. Wa makay-exercise. Naapay unhealthy lifestyle. Nya karon, nahadlok ka? Pag NutriCleanse na. Ang NutriCleanse, high source of soluble fiber. Mao 100% natural. Hangtod throwback na lang bagyot ka? NutriCleanse Herbal Capsule. Bagong solusyon sa kadako sa imong tiyan tungod sa sobra nimong timbang. Ibalik ang ka-sexy sa luwas na pamaagi. Lihok bangon ka, magmadasigon magpalagsi, sakit malikaya, saktong vitamin C ang kinahanglan. Mag-Guard-C ka, palig-on na ang resistensya. Kayang batukan ng mga sakit, maong kanunayon ang paghatag og proteksyon sa panglawas, pinaagi sa pagpaligon sa resistensya. Guard-C Calcium Ascorbate, non-acidic vitamin C, dakong tabang sa pagpaligon sa immunity. Proteksyong vitamin C, achieve sa Guard-C. Ani-ana ang promo sa Brigada Healthline nga giatangan sa kadaghanan. Milyong saya sa Brigada, balik biyaya, Year 2! Matag simana sa kada Brigada News FM stations, dunay tulo ka maswerteng mudaog og tag 1,000 pesos cash. Sa monthly draw, tulo usab ang swerteng mudaog og tig 10,000 pesos. Ug laing tulo pa ang mudaog og tig 20,000 pesos gikan Luzon, Visayas ug Mindanao. 5,000 pesos usab ang madawat sa suking parmasya sa 20,000 pesos winners. Sa semi-final draw nga ipahigayon sa October 18, 2022, ika-17th anniversary sa Brigada, tulo ang mamahimong mudaog og tig 100,000 pesos gikan Luzon, Visayas ug Mindanao. Ug laing tulo usab ang mudaog og tig 50,000 pesos. Samtang usa-usab ang swerteng mudaog og 500,000 pesos sa semi-grand draw gikan sa Yummy Multivitamin Syrup ug 10,000 pesos usab ang madawat sa suking parmasya sa 500,000 pesos winner. Ug sa grand draw, duha ang mamahimong milyonaryo. Ang usa sa 1 million pesos winner ang gikan sa Power Cells Herbal Capsule. Samtang ang laing usa pa ang gikan sa Drive Max Plus Herbal Capsule. Makadawat usab og tig 20,000 pesos ang suking tindahan o parmasya sa duha ka ideklarang milyonaryo. Maong pahimos linang higayon. Paghulog na og mga entries. Tungod mas daghang entries, mas dako ang tsansa nga mudaog. Sa milyong saya sa Brigada, balik biyaya, Year 2! See posters and print ads for more details o makinig sa Brigada News FM. Promo period is from July 15 to December 23, 2022 per DOH FDA CDRR permit number 0762 series of 2022. Mahalagang paalala, ang produktong Power Cells, Drive Max, Yummy Beat, Hard Bull, NutriCleanse, Maxan at Curamed ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bisan pa sa kadagang pagsulay na miabot tungod sa pandemya, dili kini babad sa pagpadayon namo og pagserbisyo kaninyo mga kabrigada. Nibalik na ang libreng konsultasyon kauban si Doc Paul Serrano, Doctor of Ministry in Naturopathy. Tawag lang sa numerong 0931-1032-370 ug pwede na kamong magpakonsulta Domingo hangtod Huwebes, alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Sa mga lugar sa Cebu, Bogo, Toledo, Bohol, San Carlos, Bacolod, Dumaguete ug Calibo, welcome kaayo mo. Brigada Change Lives. Banat Brigada! Kargado na ang umaga nyo kapag nakatutok sa Banat Brigada! Banat Brigada! Atong oras mga kabrigada, alas 6:43 na. Baligtas katapusang kwarter na sa tubariguban sa Banat Brigada. Sa gyapon kauban yung higalag brigador. Ako si Brigada Vic Derilon. Bueno, arita sa mga mensahe diri sa tuang official Facebook Live. Naka-live na karon sa 90.9 Brigada News FM Bugo official page. Maing pagbuminaw ni Rose Kaang. Good
morning. Have a blissful day. Always listening po from Don Pedro Rodriguez Bugog. Mag-shout out sa mga Rivera, Gaang, and Viralio family. Alright, may bundag po, Droni Batalita Maringuan. Mayong morning dia, Sir Idol, Sir Vic Drilon. Shout out, naminaw may diri sa akong langga. Jasil Dol. Wa na dan share sa imong FB live daw. Okay, salamat kay si Bibi ko yan Ayarn the second. Mayong bundag Brigada Vic. Great ni Mama Lydia, Papa Alfredo, Lolo Damiano, ug ni Mary May, and all BSF members. Rogie Fuentes, Munyansky, RG Libres, Elosad Cobro, Junior Mitante, Christian Idanyo Agabon, Solid Brigada, Sitio Pine Tree, Barangay Punta, San Remehe. Salamat sa tanan. Sa pagkagaview, di na ako mabiew ang uban, di na ako mabasa, but thank you kay kanyang tanan sa pagtutok dari sa 90.9 Brigada News FM Bugog. Pero arita sa tuang banat lang tugi mga kaigsunan. Ang ngayon pa bang sa liga nato kining FDA? Ikaduha, panahon na ba? O rin sakto na ba kining panahon para ipahigayon ang face-to-face nga klase? O yun ba mo ni anak? Bibilag ka mga minutos naman lang mga kaigsunan. Hinahaya na dan para sa kuha manggod kining FDA mga kaigsunan, sila mo mag-check. Food and Drug Administration. Walay produkto mga kaigsunan nga makagawas sa market or sa merkado kung dili moagi sa FDA. Nabipas mga produkto mga kaigsunan sama sa mga canned goods, mga pagkaon nga miagi og proseso sama sa mga pansit canton, mga noodles, bisan pa gani mga herbal. Tanan nagaagi na dito sa FDA. So, sila mo'y nagahashas mga kaigsunan sa kaprodukto sa dili pa kini makagawas sa mga merkado. Now, ang issue may labot nining mga nanggawas karon nga pansit canton, mga noodles, nga doon na lagi kuno sagol nga chemicals nga makahilo mga kaigsunan. Unsa kini ka tinuod? Now, kung tinuod manggani kini mga kabrigada, sa unsang paagiya nga nakalapos man kini sa Department sa Bureau of Food or sa Food and Drug Administration rather. Diha nga pangutana mga kaigsunan, diha nga sitwasyon magapangutana ta kung angayan pa bang musalig kita sa FDA. Og unsa magahigihimo karon nga lihok sa Administrasyong Marcos mga kaigsunan, may labot ining dako. Dako man nga kasagmuyo sa mga Pilipino. Ihagbay patag ginaon aning noodles mga kaigsunan. Hagbay patag ginaon aning mga lakip day na kaning biskwit bitaw nga kuan. Di bitaw nga tawag ni Skyplex. Malutong manggod na pod. Kalami pud na kaunon mga kaigsunan, pero sukuhay day diha mga kaigsunan. Magapangutana taon sa may gibutang sa mga manufacturer, sa mga pagkaon sama sa noodles, canton, mga pagkaon mga kaigsunan nga miagi og proseso nganong tagdugay man madaot ang mga produkto. Kaya garon ni gawas gini, mi dumaw gini. Kuha ako ning basahon ning usa sa mga sentimento po da. Doon ay sumapa. Dami kuno kaunon gini Skyplex. So ganyan tong mga bata-bata, siyempre, sagad nga ihatag man ko sa itong mga ginikanan, labi pag maghilak, manlood, palitan dahil biskwit. Usa sa pinakadaling mahatag magigsugan ni mga tab nga biskwit. Kay gamay doon ay parat-parat nga jutay, anya tamis-tamis og di mo sabtan bitaw lami nga daw ma-feel jud nimo ang masatisfy ka. Ay lagi sumaba abundang karambula sa harina ug may gamay laging pisik sa mantika. So diyan mo magkita medyo malutong, magagagumkom. Inig-ingkid mo lagitik dayon. Ganahan pug mo ingkid ug gagmay-gagmay. Bisag dagag kompetensya maong talagsaon ang pangitaon sa tao gumikan kay talagsaon ang kakagumkom ug na feel gyud ang kalami niini.
Dili ni siya ingon mga kaigsunan nga birada kundi pahinomdom og pagdaig pud ni sa tuang sa mao nga produkto. Pero lagi ang ato ang pangutana ni mga kaigsunan inaot masabtan nga ito na lagi panahon po nga kini ang bisag bahaw mga kaigsunan mapalit na to diha sa merkado nganong nakalapos man dito sa FDA. Unsay gihimo sa mga taga FDA nga makalapos man gyapon na diha sa merkado kanang mga ingunian ng dili na presko nga mga pagkaon or let us say nga dunay mga panahon nga ni-expire na mga kaigsunan nakalapos lang gyapon. Naisip ba nato nga hago ka na gining Food and Drug Administration? O tungod ba lang sa kadaghanas mga produkto nga ngayon lang monitoron mga kaigsunan muna maglisod na sila pag enumerate or pag let us say monitor sa mga produkto nga naa sa merkado. Minumdum ko kining halos tanan. Dili na siguro dili ko mag-mention siguro ko sa kay halos tanan man gyud mga kaigsunan. Doon naman sila ginapahigayon. NTC bitaw doon na po na sila yearly nga pagsuroy mga kaigsunan sa mga radio stations, sa mga sa tawag anang mga sites bitaw nga related sa NTC. Nagatuyok po na sila pag-check kung kumpleto ba kini sa permit or lisensya. Then ang FDA po mga kaigsunan nagalibot po na sa mga merkado pag-check sa mga produkto kung unsa kini ka-secure para sa mga konsumidores. Kung dito po sa Bureau of Custom, doon na po na sila trabaho nga ginahimo mga kaigsunan para ma-check ang katong mga bagahe or kontrabando nga mosulod sa tuang nasod kung kini insakto or karapat-dapat bang pasudlon sa tuang nasod. Sumatag department mga kaigsunan doon na ginatawag na tuog kaakuhan. Doon na sila mga ginahimo nga mga pag-check kung angayan ba or dili ba angayan. Or karapat-dapat ba nga saligan or dili ba saligan. So kita mga konsumidores, kita mga yanong lungsuranon, nagaagad kita sa ilahang desisyon. Nagaagad kita sa ilahang gipagawas nga mga abiso. Now karon ang pangutana kung angayan pa bang saligan na do ang FDA. Food and Drug Administration. Para sa kuha, gumigan na nining paggalawgaw mga kaigsunan nga doon na din hako sagol nga chemical nga makadaot sa tuon lawas kung tinuod man gyud ganina ma-probe nga tinuod maka-question gyud tag jutay diya mga kaigsunan sa ilahang pamaagi diya sa FDA. Now makaingon ko nga may makibhangan gyud ang akong pagsalig, personal na akong pagsalig dito sa FDA. Gikan sa 100%, siguro adto na lang sa 60%. Diri sa tuang ikaduhang banad lantoge about sa face-to-face nga klase. Karon November lagi kaya pagkasugda ng mga kaigsunan. Usa ni pamahayag ni Presidente Bongbong Marcos Jr. nga by November fully face-to-face classes na. Ang Diyan lang kayo kay perting daghana ning ato ang So, angayan ba? Or oyon ba mo mga kaigsunan ining pagpaygayo na sa face-to-face nga klase karong buwan sa Nobyembre? Pila naman ang kabuwan, no? July, August, September, October, November. Siguro taas pa man po ang panahon para po nago mga kaigsunan ron na mas maibalik na ang kadasig bitaw sa itong mga estudyante. Aron mas matagan sila og mabalik na ang kakugi sa mga estudyante mga kaigsunan. Kay dire man gud sa dipegayon karon nga ning module online sayon ra man kay natubagon. Inaaman na kila ra ba intay ingon ma tubagelan sa to ako ang ini ang module ma. Tubagan baros mga maguwang. So, botog kinsa magid kung naggraduate yung mga anak diya mga kaigsunan na nagakuha award, ang pangutana diya unsa ba ka pila ba ka porsyento nga karapat dapat ang himuang anak nga makadawat nito mo ang award. Di ba?
sahi man lang po sa mga nagdarong po nga mga estudyante. Kasi pagka tinuod lang bisag unsaon pa nato magisulog asa pa tadapitang eskwelahan mo eskwela kung atong utok bugok yun. Bugok yun. Sabi pag tapulan, bugok na tapulan pa, di yun mag... So, bisan sa namatigdan nga pagsaga sa kaso mga igsunan sa COVID-19, sa kunang gikaingon kaganiha, gihingusgan karon sa Department of Health ubos sa pagigtambayayong mga gigsunan sa DepEd. Si Health Undersecretary Maria Rosario Berhere miingon nga nagkasabot sila sa Department of Education kung DepEd sa fall in-person schooling na sa November 2022. Nya mao po ni ang gibabalo sa itong presidente mga gigsunan by November kung walay mga kausaban may tabo gyud ang face-to-face nga klase. Ato ay noon diri mga gigsunan nay problema. Kay sa pagkatinuod lang kung palpak ang gisgutan, pas ka naghanang palpak sa ato ang nangaging mga administrasyon. Isgutag pagkapalpak mga gisunan para doon na mo ikinini ang goan diha. Kadiyat lang kayo. Padung naman ilubat niya kung mobile phone. Before ko mo batighog mga gigsunan, ngayon sab siguro nga makisayod ta sabay kalaki sa kanhi administrasyon. Kinin nga maingon tabungang pati nga gibilin sa kanhi administrasyon ug maayong mga nahimo sa kanhi administrasyong Duterte. Ang pagluba sa agrikultura mga gigsunan, sumapa gipitlok niya ang mga mag-uuma pinaagi sa pagbaha sa imported nga bugas humay. So kuwahe siyang pagsalig o pasalig mga kaigsunan wa mapahimodsi sa mga konsumidor. Bantog ning numero 1 nga di malalis bisan pa og magpasalipod siya sa gubat sa Ukraine sa nagunang mga krisis sa ato ang kalibutan or kalibutan ng ekonomiya. Bisag unsaon pa nimog tago mga kaigsunan himuon nimong rason ng mga ingunian nga mga kalamidad sa pagdidlom sa produksyon sa agrikultura kay gipasagdan ang mga mag-uuma og mga nagtanumay mga nagpahigayon og tanom og bugas mga kaigsunan humay una nga triple sa gidaghanon sa bugas humay nga gikumpra gikan subang kanasuran ang nahitabo. 2016 sa iyang pagbanos sa Malacañang 5% ra imported nga sa kinatibuk ang panginahanglan sa bukas. Sa iyang pagbiya karong tuiga 15% na ang tinuig nga panginahanglan sa bugas og ang kinumpra gikan sa Vietnam ug Thailand. Kit lang kayo, gamay lang kayo. Sa pagsugod sa administrasyong Duterte ni atong 2016, ang agrikultura nakatampo og 10.4% sa gross domestic products kung GDP o kinatibuk-an nga kita sa nasod. Siyang pagkanaog sa katungdanan sa udtong tutok ni atong pizza nihiyos ngadto sa 9.6% ang tampo sa agrikultura ngadto sa GDP. Kining gross domestic product. Gipasalig ni Duterte nga ang rise sa tarification law nga iyang gipirmahan niadtong tuig 2019 magdugang sa suporta sa mga mag-uuma. Sama sa saad nagpabadlong or sama sa saad niya sa pagsumpo or pagbadlong sa drogas o panguragot napakya siya. Ang paghiyo sa agrikultura mo ebidensya nga giulog-ulugan ra niya ang mga mag-uuma. Sakit nga istorya magigsunan pero maunay realidad. Mag-angayan po na itong sigahon na itong mata sa mga dakong kapakyasan nga nahimo sa kanhi administrasyon. Napikisab ang mga mangingisda, daghang kinibang sa iyang pagtugot sa China mga gigisunan, nitilok sa mga isda diya sa West na Philippine Sea o sa iyang alyado
nga mao'y gipasinganlan nga smugglers sa mga produkto o agrikultura. Daghan patag-angay untang batbaton pero apigin na tas oras magigsunan. Magkuha lang ninyo da, hinugtukin lang ninyo kay bag-o na pod nga administrasyon. Unsa na pod gaha ang makita nato nga mga maayo og bate sa maabot nga mga adlaw. Naday oras magigsunan, musunod na ang Brigada Balita alas 7. Atong partner dos Master Control, Brigada Eric Durano, inyong igalag Brigador sa kabuntagon ako si Brigada Vic Derilon. Sa gyapon magabilin ganyo sa sagabu nga nagaingon. Ang tinuod nga kalampusan magkabot lamang sa tao kang kinsang kinaiya og tinguha. Subay sa kapubuton sa kita. Sa nagkasalamat ug maayong buntag. Kwarto distrito sa lalawigan sa Subo. Banat Brigada! Inyong napakinggan ang Banat Brigada! Hanggang sa muli, dito lamang sa Brigada News FM. Ang programang ito ay inihatid sa inyo ng NutriCleanse Herbal Capsule. Linis yan, sexy yan.